Bobalik ko magdako kwarta, bayran ako akong nainom! Asa? Gipobrehan mo na ako? Carmen, kader pobre! Sino siya? Di ka sabot? Kumpun ba ito, Hana? Excuse me, sir. Excuse me, ma'am. Ano? What's the problem? Marong di bayaran na, ma'am? Huwag ka bayad? Ay, saan mo na? Kung saan mo na? Ana ako kwarta! Mabayad, bumalik lang ko. Hindi makasabot. Hindi ka makasabot. Maura din ay problema. So, no problem na. I have money, okay? Okay. Ako'y bahala, ma'am. Okay. Ay, Madam Carmen. Kwarta na, kisa mo ka day. Wakak ka, numdum. At friendship. Kasi ni Pauline. Madam Carmen. Ah! Madam Carmen. At friendship. Oh! Asin ka ni Pauline! Yes! Shit! Wala problema. Ako'y bayad, ha? Pila may bayaran niya, ha? Yan sa. Okay. Let's work. Mom. Yes, much money. Mom. Ilan ba ilan mo? Kumusta naman si Pauline? Si Pauline, Madam Carmen. Oh, di hapon. Nag-adto sa tumang kagwapa o ka-sexy. Sama na ako. And you know, Madam Carmen, kompleto na ang mga papilis, ang mga papers ni Pauline para sa ato siya sa Amerika. Asa na siya? Chicago? Oh, Chicago! Isuko ko ni Pauline, Madam Carmen, para mamalit ang mga pasalubong para ka, Madam Auntie Krisha, usayag dati. May pa siya. May gani? Tumpak, Madam Carmen! Pasyutihaw na ako. Sige. Pasensya na, sir. Ingna siya? Patuloy siya sa bahay. Nalimbingaw na kaya ko ni Pauline. Okay? Oh, problema. Ay, ma'am, okay na to ang kuan, ma'am? Okay na to yung bayranan? Okay na to? We go na? Let's go. Ay, gusto mo kong mainom? Dong gusto na good. Ay napagsigig inom good. Dong maayo pa siguro mupahuway ka na lang. Ato tas imong kwarto na yato ti ka na. Sorry, Yaya. Nakahasog ikog samot mo. Kay kaso dong uy, ako man ang katungdanan ba? Yaya gud ko nimo. Dong tambag nako nimo nung ayaw gyud pag surrender dong. Padayon lang gud sige pamisita sa Dahlia. Ibaw ko dong. Moabot ra ang panahon nga. Mapasaylo ra ka ni Dahlia. Tui ko dong. Yaya, ayaw niya kong biyahe, ha? Dili. Gusto kong ikaw niya muhipo sa patay kong lawas. Ha? Nung Ramil, uy. Ayaw ko pagsigihis ko o kamatayon dong. Masakyan ka ganis panuway na. Hiskot naman noon ka ng kamatayon. Yaya, nabangi ko kampo, eh. Kaunta, mamatay na lang ko. Lain na paminahon anak Hindi dong. na ako makaya nga mabuhi pa, Yaya. Wa na nga ako ka na. Wa na nga ako kasawa. Dong sa ako nang giingon, ayaw gud pag-surrender gud. Padayon lang lagi sa pagpamisita ni Dahlia. Dong tuhi ko dong. Abot ra lagi nang higayon nga mapasaylo ra ka ni Dahlia. Buutan man na si Dahlia ba? Nya nahibaw man sad ko nga in love na nimo, nahigugma gyud na nimo maayos Dahlia. Kaha, Yaya. May reconciliation kahang mahitabo. Tali na mong duha nila, ya. Again, sir. Thank you kayo, sir. Thank you kayo sa vlog. Ay, thank you, Norbert, na unsa ka ba, eh. Ako hinoon. Ako may angay nga magpasalamat ni mo. Ingon naman ni Ben, tungod kay dako kay mong nagtampo nako sa akong kalampusan pagpukan sa pedestal. Nagitungtungan ni Carmen Mercader. And you guys, ikaw, Norbert, o si Ben, you deserve a thank you present from me. Gandam ko eh. Para mo,
That's for you and this is for Ben. Pareho ka hatag Ben, ha? Thank you, sir. May unam to, kaya nagpabulkit to. Nahuman natin ngayon. Ya, ito na namin, sir. Okay, sige. Sige, sir. Thank you, Okay, sir. bye-bye. God bless. Kumusta ka? Kumusta? Alive, no! Wow! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sige, ano ito sod? Ano ito magtiwa sa sod ito sod? Dali, dali mo, dali! Wow! Ito one, two, three. Likod mo. Nang sa kwarto si Bibi Crystal kay. Ang makapabuhay sila. Naman ko siya pabuhay. May totoo. Pagkatuloy ko yung una. Unya ang pagkaon. Pangaon mo na mo. Stila, nag-order ba kung daghang pagkaon ron? Abi ninyo nagselebrar, may kaganihan, nag-una-una may si Norbert o si Ben. Selebrasyon kunuhay sa atong kadaugan, sa hingpit ni Kayuhan ni Cristel, o sa hingpit ni Kapukanan ni Carmi Mercader. Bibi Crystal, mukhaon ka? Milk lang ako, Mami. Sige, Crystal ha ka nang. Kutawag ta kag milk niya, ako lang niya isa ka sa imong kwarto ha. Thank you, Yan. Unya, excuse me sa water. Sige, padayon. Okay. Sige, lingkod na mo kay... Ay, ikaw saan ka lingkod? Kaya doon na po'y importante pagkisultihan niyo, ha? Hello, Lola. Pa, mga house na sa kwarto si Bibi Crystal ha. May importante kong pagkisultihan niyo. Liyaw daw ang lingkod na. Kining niya. May ako rin gusto mahibawan kung kinsa ninyo ang makamaong mo duma o negosyo. Ay, ikaw, Lumbiyo. O, kung sa kurso ng imong man, ang imong... Paano? High school graduate naman ko? Sige na. Sante, Pa, hindi makamaw ka kamuda negosyo. Kuan pa kini tuon lagi squadron. Hindi ko nag-graduate to high school. Hindi bilangin ako sa syudad. Pag misuot ko, isip ko sa ka-family driver. Pasaylo ako ninyo. Gawa ako makatabang ninyo. Aron mo, makapadayon sa inyong pagtuon. Dili pa man tingala wahi ang tanan, Bart ba? Makahimo pa man tingala sa pag-eskwela, di ba? Seryo, tingalin ba? May panahon pa. Pero ako, pag na. Nganong wa? Kadagan sa mga may edad na, nga may padayon sa pag-eskwela? Paglapidan na. Sante, kalahi ba na mo sinultihan? Ma, di na kinahanglan nga magparin ko eskwela. Okay na ko. Kontento na ko. Dibawa ka ba ya? Na-explore di ko. Dibawa ka na din nga ang usaga ka diri so magdiso lagi pagsuot sa trabaho. Sante, ako rin may bawo ni mo. Sabangan ta ka. Pagpaluyo ko ni mo. Someday, mahimo ka lang usa ka inila kayo nga businessman. Buhaton ko na, promise. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan
sa kahitasan. Nay, hain ka man, nga nung nahanaw ka ning kiliran. Paghando mo maoy gianto